Nasamtangan baka nga anaa dinhi sa Cebu apan gusto kang mahimong registered voter sa imong lungsod o probinsya? Usa sa mga programa sa Commission on Elections ang gitawag nga Register Anywhere program kunrap. Igog pagpangandam alang sa umaabot nga May 12, 2025 midterm elections. Ubo sa RAP, ang tanan nga wala pa marehistro nga anaa nagtrabaho o eskwela sa mga highly urbanized cities mamahimong magparehistro sa mga RAP registration sites regardless kung asa mo gusto marehistro. Lakip sa mga RAP registration sites ang mga COMELEC ug uban pang government offices, mga malls ug mga barangay centers. Any interested party can actually ask for or request for that particular satellite registration for as long as dili mo ubos at least 200 applicants for that particular venue. Sugda na ang voters registration karong February 12 hangtod September 30, 2024. Usa ka government-issued valid ID ra ang requirement sa pag-register apan kinahanglan nga at least 18 years old ang usa ka aplikante atol o sa dili pa ang adlaw sa eleksyon. Magpahigayon na pud ta og gitawag nga voters registration this coming February 12, 2024 until September 30, 2024. So from Monday to Friday, 8 o'clock in the morning until 5 p.m. and then appeal ang holidays and Saturdays except March 28, 29, and 30, which is Monday, Thursday, Good Friday, and Black Saturday. Nakig-alayon sab ang COMELEC Cebu sa mga private ug public universities aron makapahigayon og voters education, lakip na pud ang satellite ug RAP registration sa mga tinun-an ug magtutudlo. Karong Pebrero 27 mo bisita ang COMELEC sa Cebu Doctors University sa Mandaue City ug sa University of San Carlos Talamban Campus sa Pebrero 28. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.